Today is a cooking day, so another kaon na sadta, so another luto na sadta. Pero karon guys, is ang ako ang lutoon is utan tinunuan. But anyway guys, maayong adlaw dahil sa inyong tanan. So na ako'y talong, na apo ko'y sikwa pang pahumot sa utan. Dayon ako'y mga dahon-dahon nga saluyot, agbatik tinangkong, dayon kamunggay. So di nato pwede kalimtan ang kamunggay, kay kamunggay is the key. Then naamid ako nga kalbasa. Then first ana ang katong sikan nga kupo sa tuno mo ay akong gipanglata sa gabi ug sa kalbasa ug sa mga unsa pay laing sagol na kudera talong. Dahil ang first tuno na mo una dayon na pagkaluto na sa tanang mga gaigahi mo una din na akong gilunod ang first tuno. Dayon before that asin is the key kay para di ka maalaan og engkanto o diba. Dayon gilunod na din ako ang mga dahon-dahon, then ang mga dahon-dahon ayaw ninyo ipalata. So isa ka bukal pak pwede na dayon ninyo takloban ng utan. So mauna ni ang pagkahuman sa tong utan, super lami dayon ako din ang parisan